ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Pa Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio, 2 minutos na nakalabay sila sa isang tagnas buntag. Ano yan ang pagkatod sa mga nag-unang tudlis itong mga balita karong mga orasas ng Top Story Pilipinas. Magpabiling walay bagyo hangtod karong unang simana sa bulan sa Marso. Sa balitang lokal, grupo nga Kalinaw Southern Mindanao nagpahigayon og rally alang sa umalabot ang eleksyon. Sa balitang nasyonal, 400 kapin ka mga tao na sikop human nga girundang usa ka puguhab sa Pasay City. Sa balitang international, Pope Francis padayon nga nagpaayo. Sa balitang espesyal, usa ka kawatan migamit og usa ka sledgehammer aron nga kawaton ang usa ka gold-plated nga inidoro. Sa balitang negosyo DA, walay nakitang natigyong hoarding sa sibuyas sa nasud. Sa balitang sports, Department of Education Secretary Angara gidasig ang mga atleta sa nasod nga mosalmot sa mga international nga kompetisyon. Sa showbiz balita, Katy Perry lakip sa mulupad sa kawanangan. Mga kabombo, maayo nga buntag o welcome sa itong Bombo News and Views sa morning edition. Adlaw karon nga Sabado, unang adlaw sa bulan sa Marso tuig 2025. Nanukar gikan sa News and Information Center kini mga tigbalita. Kini si Bombo Friends O Panilin. kiniusab si Bombo Dario Formento karong pagsubay na sa detalyes nga top story. Magpabiling walay bagyo ang Pilipinas hangtod sa unang simana ning bulana subay kini sa forecast sa State Weather Bureau. Kini bisan pa mas padayo nga paglungtad sa daghana nga weather system sa nasosama sa shear lines, amihan og easterlies nga sa pagkakaron ang Weather Bureau pabiling nagmonitor nga walay na develop usab nga tropical cyclone o low pressure area sa gawas o sulod sa Philippine Area of Responsibility. Sumala pa sa Weather Bureau nga magpadayon kini hangtod sa unang semana karong nga bulana. Sa tibok tuig walay bagyo nga napurma o nakasulod sa nasod o gauna na nga banausab sa Weather Bureau ang posibilidad nga zero ngadto na sa usa ka bagyo ang posibleng mosulod sa Pilipinas karong nga bulana. 5 minutos na nakalabay sa alas 6 ang taklas buntag karong pagsubay na sa mga detalyes ng balitang lokal. Nagpahigayon o galihok protestang grupo nga Kalinaw sa southern o southeastern na Mindanao sa Freedom Park, Rojas Avenue ning Dakbayan sa Davao kagahapong adlaw. Ang protesta gilangkuban sa pipila ka mga kanhing miyembro sa New People's Army isip pagpagawa sa ilahang kasuko kahadlo kabahin usab sa implikasyon sa bag-ong balaod sa Commission on Elections kung COMELEC nga mao ang Republic Act 11.6. Sumala pa nga kini nga balaod adunay peligro o adunay hatod nga usab adunay hatod nga peligro nga makatabang sa kalihukan sa armadong rebuilding nga grupo o adunay dakong posibilidad usab nga mamahimo kini nga pamaagi aron nga mas mapaligon pa ang ilahang koneksyon sa ilahang progresibong pundok nga mga kaalyado. Sumala pa ni Pedro Arado nga kabahin sa council sa nasabit sa mga grupo nga ilahang gilusad ang March Rally for Truth, Peace and Integrity alang sa nagsingabot usab nga May 2025 national and local elections. Gibutyag usab sa nisgutan nga tumong sa ilahang gihimong kalihukan mao ang paghatag o pagpahimangno sa katawhan kabahin sa mga party list group nga dili angayan nga suportahan. Giawag usab sa mga grupo ang katawhan nga suportahan ang mga grupo nga adunay maayo nga tumong og tinguha sa katawhan og piliun lamang ang maghatag og pagrespeto sa katungod sa mga katawhan ilabi na sa mga tribo nga ana sa kabukiran. Gipanawagan usab nini nga dili suportahan ang mga grupo nga konektado sa recruit sumala pa aron nga mamahimo nga kabahin o membro sa Communist Party of the Philippines, New People's Army, National Democratic Front of the Philippines kung CPP, NPA, NDFP. Gipaklaro usab nini nga ang ilahang panawagan dili usa ka matang sa red tagging, gumikan tumong lamang nini nga malikay sa kalautan ang mga katawhan ilabi na sa mga kabatan-unan. Ang nag-present karon og petisyon nga sa Komunike Nasyonal aron kwestiyonon ang 11.11 sa pagsirado sa pag-question, pag-debate no, sa mga kandidato, individual o organisasyon. Tamong tanaw, sining 11.11 pag suporta kini sa pagbilig ngadto sa mga grupo sa komunista na diin
busok no sulod sa 56 ka tuig nga milabay nga nagadisturbo sa security sa pagnasun. So karong mga panahon nagkakatapok kining mga kanhing kadre sa Partido Komunista ng Pilipinas sa bukid man og syudad. Aron gitibuok namo ang amuang demanda na dili na butuhon ang mga kandidato nga Partido Komunista ng Pilipinas ang panahon na pagsunggap nila sa eleksyon. Okay? Ang usa sa mga dakong kadaugan na sa komunista sa panahon nga sila manglingkod na natural nga dunay mga sweldo ang congressman, natural nga daghan mga proposal gawas sa padulong sa gawas sa nasod ug makapagutog gani sa demokratikong revolusyon pinagi sa armados komutiran palit sa bala, pusil, patos, tambal, pagkaon, duyan, uban pang mga panginahanglan sa armados. Mao na karon amo kini ipakita sa publiko una kini nga panahon sa amo ang pagpakita sa publiko aron sukulan kining ilahang mapanamas-tamasong programa ngadto sa katawhang Pilipino. Ilabi na sa katawhang kabukiran. Samtang yang kono usab sa nasabi sa mga grupo nga pipila kanila ang kanhing mga miyembro sa NPA nga nahigmatan na sa mga kamatuoran labi na sa mga hiwi nga mga binuhatan sa mga rebeling grupo. Gawa sa ilahang gihimo nga pagpasibaw sa Freedom Park, gilusad usab nini ang pagmarcha padulong sa San Pedro Street, Rizal Park, Claveria ug balik usab sa Freedom Park. Nasairan nga gikan pa ang mga niskutan sa mga probinsya sa Davao del Norte, Davao de Oro ug probinsya usab sa Bukidnon. Samtang sa laing bahin ni padayon ng Digos City Traffic Management Center kung TMC sa pagmonitor sa mga trisikola isip kabahin sa ilang padayon nga kampanya batok sa mga naglapas sa balaod sa trapiko. Gani ato nga miaging gabi na kadakop o nakasikop kini og napulo ka tricycle atol sa gipahigayon nga kalit nga mga operasyon. Ang mga nadakpa na nga unit naglakip sa kolorom kun walay rehistro. Mga tricycle nga gipintalan usab og san yellow ug mga unit nga wala na ibalido nga prangkisa. Samtang ato nga miaging nga simana usab nagpahigyon usab og sa mga operasyon ang buhatan diin nakasakmit kini og 25 ka mga bihikola. Sumala pa ni Aristedes sa Kapuyan ang labaw sa TMC Digos nga magpadayon ang ilang mga operasyon sa umalabot nga mga simana ug bulan aron masiguro ang pagpatuman sa mga balaod sa transportasyon. Kaniadtong Enero 2025 kung kahinumduman nakatala usab ang Digos City TMC og mukabat sa 257,900 gikan na sa 265 ka nadakpa nga mga sakyanan. Diin ang maong kalapasan na gilangkuban na sa pagmaneho nga walay lisensya, walay pagsuot og helmet, paggamit og improvised nga muffler, reckless driving, obstruction of traffic og pagplaster sa body number og pagpalisipikar sa body number og disregarding usab sa mga traffic signs. Gimanduan usab sa Digos City Mayor ang TMC nga magpadayon sa hugot nga pagpatuman sa balaod sa trapiko aron mapanalipdan ang kaluwasan sa mga motorista ug mga residente aron mapadayon sumala pa ang kalinaw ug kahusay sa lakbayan sa Digos. 11 minutos na nakalabay sa alas 6 ang taknas buntag dugos nga balitang lokal. Nangandam na ang Davao City Veterinarian's Office o nagkadayang mga kalihukan alang sa Rabies Awareness Month karong nga bulan na. Sumala pa ni Dr. Gay Palyar, Acting Assistant Department Head sa CBO, nga ang mga kalihukan gilangkuban kini sa mga serbisyo sama lamang sa libre nga anti-rabies vaccination alang sa iring o iro o libre nga castration services. Sa mga barangay o lakip usab ang informal campaign nga ipahigin usab ang mao nga kalihukan patok usab sa rabies. Dugang panini nga ang atima karong tuiga mao ang rabies free na pusat aso kaligtasan ng pamilyang Pilipino nga nagapasiugda sa kahinungdan usab sa pagbakuna sa mga iring og iro aron maprotektahan ang mga pamilya batok usab sa rabies. Isip kabahin sa ilahang rabies control program ang CVO magapadayon usab sa population control pinagi usab sa castration o neutering services sa mga hayop, anti-rabies vaccination educational campaigns kabahin usab sa responsable nga pag-atiman sa mga kahayupan og regular usab nga pagpandakop sa mga walay pag-atiman ngadto na sa mga kahayupan. Gibot usab sa opisyal nga kaniadtong Enero
nakapabakuna na sila og 9,700 o 9,075 ka mga iring og iro. Ang mga Dabawenyo nga buot nga magpahigayon og castration sa ilahang mga binuhing kahayupan kinahanglan nga magdala og PET vaccination card, Manila paper, 7 ka buok nga gauze pads, 250 ml nga alcohol og 3-ply tissue og 3 ka 1 ml syringe og 3 ka 3 ml nga syringe og collar. Kinahanglan usab nga mabakunahan batok sa rabies ang hayop sa 14 ka adlaw sa wala pa ang castration. Libre sa malapad kini nga serbisyo alang sa tanang mga katawan sa Dakbayan sa Davao. Gipaybal usab sa buhatan ang bahin usab sa schedule og alang sa dugang kasir mamahimo sa malapad nga mo bisita sa ilahang official usab nga social media page sa City Veterinarians Office ni sa Dakbayan sa Davao og mamahimo usab nga mo bisita usab sa ilang habuatan sa CBO main office sa City Hall Annex building na himutang usab sa Magallanes ni nga Dakbayan sa Davao. Dugang detalyes sa balitang lokala. Nagpahigayon og panaghiusa ang mga lider sa tribo ning Dakbayan sa Davao alang sa pagtukod sa United Moro Indigenous People Movement kun UMIP aron sumala pa ipalambo mapreserba og mapausbaw ang kultura o panulundo na sa Moro o Indigenous People kun IP. Gibutyaga ni UMIP Chairperson Gabriela Nakan nga daghan ang mga problema nga giatubang karon sa ilahang komunidad. Lakip na niini ang krisis sa edukasyon gumikan sa kakulangon sa budget allocation alang sa libreng edukasyon o nga ginahatag usaba kaniadto sa National Commission on Indigenous Peoples kun ingon pa NCIP. Kini nga kakulangon sumala pa nakapugong sa katungod sa mga batan-o nga indigenous ug Moro nga makatuon o nakapugong usab sa ilang kahigayunan sa pag-uswag sa kinabuhi. Lakip sa uban pa nga problema nga giatubang niini mao ang kakulangon sa healthcare ug ang mga kabalakabahin sa kalinaw ug seguridad. Laraw karon sa maong buhatan nga magpahigayon og information drives sa nagkadaiyang komunidad sa syudad aron ipalambo og mapreserba ang tradisyon ug mga bili sa 11 ka ethno-linguistic groups. Ang kalihukan usab nagapaningkamot sa maayo nga panggobyerno ug integridad sa pingliay ug nanawagan sa Moro ug IP communities nga magpabilin nga malambuon sa kasayuran, mabinantayon ug mipasiugda sa ilang katungod bahin sa electoral process. Sumala pa ninakan nga ang tumong lamang sa UMIP mao ang pagapalambo sa panaghiusa, pagreserba sa pagkaila sa lumad o pagpanalipod usab sa mga katungod o kaayuhan sa ilang komunidad. 15 minutos na nakalabay sa alas 6 ang taknas buntag dugang sa nga balitang lokal gibutyag sa Davao City Anti-Drug Abuse Council Kunkada nga ana sa kinatibukan nga 117 ka mga kompanya nakakumpleto na sa drug-free workplace training. Din among kalihukan nagasubay usab kana sa City Ordinance number 0506-13 og sa Duli Order number 53-03 nga nakinahanglan alang sa tanan nga pribadong establishmento nga adunay napulo labaw pa nga mga empleyado nga mopailawom sa mga pagbansa aron nga ma-renew ang ilang business permit. Sumala pa ni Jafar Mahrom Salik ang officer in charge sa Kadak nga ang mga pagbansay nagapunting sa pagpalig-on sa kahibuluan sa Republic Act 9165, paglikay sa drug abuse ug pagpasabot sa mga kadaot sa paggamit sa illegal nga droga. Gibutyag usab sa opisyal nga niadtong nga nakalabay nga tuig mitala ang buhatan og 218 gikan sa 6,775 ka mga empleyado sa mga pribadong kumpanya nga nagpositibo sa drug o sa random drug testing. Dugang paniini nga ang mga nagpositibo sa test ipailawom sa rehabilitation, community-based rehabilitation o medical, lakip na usab ang psychological o social intervention. Gipahimang non usab sa mga ahensya ang mga tag-iya sa negosyo nga mulambigit sa drug-free workplace training aron nga malikayan ang komplikasyon sa pag-renew sa ilahang business permit. Ang training gidumalaan sa tulo ka mga pribado nga tulunghaan ning Dakbayan diin ang mga kumpanya ginaawag usab nga mohimo og drug-free workplace policy o 3-year drug abuse prevention plan. Nagapadayon sa paghahatag og serbisyo alang sa mga individual nga adunay problema sa mental health and mental wellness center for the homeless sa Davao City. Diin nagikan sa Enero hangtod Disyembre 2025
nakatabangan na ang center o yung 24 nakatabang na ang center o 297 ka mga outpatients o 24 ka mga pasyente na usaba ang nakadawat alang sa ilang komprehensibo nga pag-atiman sa mental health. Sumala pa ni Dr. Luis Antonio Flores, manager sa MWCHCH nga ang tanang health center sa Davao City andam na sa paghatag og serbisyo sa mental health gumikan sa ilang pagbansay pinaagi sa mental health gap action program. Gipasabot sab niini nga mamahimo na nga muadto ang mga pasyente sa ilang duol nga health center imbes nga magpaabot pa sa Southern Philippines Medical Center kun SPMC alang sa ilang konsultasyon sa mental health. Giyawag usab ni Flores ang mga pamilya nga bantayan ang mga sintomas sa panghuna-huna sa ilang kabanay. So sama na lamang sa kalit nga kausaban sa kinaiya, pagkawala sa gana sa pagkaon o kakulang o kalabian sa tulog. Kung adunay ingani nga mga problema dali nga mangita og medikal nga tawang o moduol sa ilang center. Ang mga dabawanyo nga nanginahanglan og suporta sa mental health mamahimusa ba nga mutawag kanila o muadto mismo sa opisina sa MWCH nga nahimutang sa SPMC IPBM compound CM Recto Street, Poblacion District. 18 minutos na nakalabay sa alas 6 ang taknas buntag dugang sa nga balitang lokal nagpahigayon ang Davao City Police Office og duha ka adlaw sa mga kalihukan kabayan sa katarungan pambarangay law sa Sandigan Hall DCPO Main Building. Kini ang kalihukan usab nga panag-uban sa Davao City Justice Zone o sa ProLex program nga gitumong sa pagpasiugdaw sa pagpanguna sa kasayuran sa mga pulis kabayan sa barangay justice process. Ang mga programa ang gipangunahan usab ni Attorney Rina Ria Susubrado o Attorney Christian Brian Arias nga gikan sa Napolcom 11 naghatag og lawom nga mga pagtuki sa mga sukaranon sa pamaagi sa pagpatuman o labing nga pag-ong kasayuran kabahin usab sa katarungan pambarangay law diin nagtumong kini sa papalig-on sa abilidad sa mga pulis sa pagpadumala o pagdumala sa mga reklamo, pagpatuman sa mediation o pagtinabangay sa mga opisyal sa barangay o hudikatura. Gipangunahan sa DCPO nga may nungdanon sumala pang kini nga pagbansay sa pagpalig-on sa papel sa kapulisan kabahin usab sa community-based justice, pagpakunhod sa kasagaran usab sa korte o pagpalambo sa kalinaw sa level sa barangay. Nagpasalamat usab ang kapulisan sa Dakmes sa Davao sa tanan nga may partisipar nga namulong mga mamumulong kon mga speaker o mga bisita sa kalampusan sa mga kalihukan. Ipasiog daw usab niini nga ang padayon nga pagkat-on o panag-uban mo yawi sa pagpalig-on sa balaod o sa sistema sa hustisya dinhi sa Dakbayan sa Davao. 20 minutos na nakalabay sa alas 6 ang taknas buntag karpagsubay na sa mga detalyes ng balitang nasyonal. Mukabat sa 453 ka mga tao ang nasikop sa Presidential Anti-Organized Crime Commission kon napaok og uban pang law enforcement agency sa pagronda sa Philippine Offshore Gaming Operator kon Pogo Hub sa Pasay City niadtong nakalabi usab nga adlaw. Sumala pa kang paok Undersecretary Gilbert Cruz. Duha na ka tuig nga naga-operate ang nasapit usab nga hub sa kapin sa 450 ka mga individual nga gidakop 401 niini. Ang mga langyaw naglaki po sa kini sa 207 ka mga Chinese o 132 ka mga Vietnamese, 24 ka mga Korean, 14 ka mga Indonesian, 11 ka mga Malaysian o 12 ka mga Burmese, samtang usa gikan sa Madagascar. Gipasabot ni Cruz nga sirado kaniadto ang hub apan nadiskubrihan nila nga sikretong naglihok kini sulod sa 7 ka andana nga building. Apan siya mingon o apan gibutyag nini nga ang ilahang mga kalihukan na usab gikan o nausab ang ilang mga kalihukan gikan sa kanhi offshore gaming ngadto na sa scamming sama sa love scam, investment scam o uban pang matang usab sa pagpanglimbong nga suki nga mga sa mga biktima ang mga Filipino. Samtang laki po sa nakit-an sa mga edipisyo mao ang 27 ka mga bata ug pipila ka mga mabdos nga mga babaeng Pilipino. Dugang pa ni Cruz nga wala nagapuyo sa gisulong nga o sa giduso nga edipisyo ang mga dinakpan kon o kinigisulong nga mga edipisyo sa dinakpan kon dili gikuha sila og gipasulod lamang
sa mga lugar. Nagtuo ang paok nga adunay ubang susamang operasyon pa nga nagalihok karon sa Metro Manila. Sumala pa sa opisyal nga posibleng moabot ngadto na sa usa ka gatos ka mga pugos ang illegal nga nagalihok usab sa kauluhan. Samtang sa lain bahin, walay kausaban sa baruganan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kalabot sa missile system nga nakaposisyon sa South China Sea. Kini maoy o sa ingon pa nga sa South Kini maoy gipahibalo ni pala sa Press Officer Attorney Claire Castro nunod sa paghagit sa China sa Pilipinas nga i-withdraw ang missile system niini sa South sa ingon pa nga dapit sa press briefing sa Malacañang. Si Castro niingon nga klaro ang pamahayag ni Presidente Marcos Jr. nga kung tumanon sa China ang gipahigyon sa Pilipinas o gipanghayo sa Pilipinas, mahimo nga konsiderahon ang tanyag sa China. Apan kung padayon nga makasinati og pressure harassment o ingon pa o uban pa nga matang sa kapintasan ang Philippine Coast Guard o mga mananagat sa kasagpang Pilipinas. Dili niini tangtangon ang mga missile system nga nabutang sa ingong dapit. Kay nung dumaan nga si Presidente Marcos Jr. Saba nga kung muhunong na ang China sa pag-angkon sa mga teritoryo sa Pilipinas o pagbangga sa mga barko sa gobyerno ingon man paggamit og mga laser. Iyang ibalik ang Typhoon missiles systems sa Amerika. 23 minutos na nakalabay sa alas 6 ang taknos buntag dugang sa mga balitang lokal na o balitang nasyonal. Nagpahibalo ang Bureau of Immigration nga ang United Nations gikatakdang mo pirma og kasabutan karong Marso 20 alang sa paggamit sa Advanced Passenger Information System. Sumapa ni Immigration Commissioner Joel Anthony Viado tabangan sa apis ang BI aron nga mahibaw-an gilayon kung aduna bay criminal record ang usa ka biyahedor paingon sa Pilipinas. Kini giingong aron dili dayon sila makasulod sa nasod o makapabalik o mapabalik dayon sa ilahang gigikanan o hingpit nga din-an nga makasulod. Nakipuson sa plano sa BI ang paggamit sa artificial intelligence aron nga mapalambo ang proseso sa screening sa mga langyaw nga moabot usab dinhi sa ato nga nasod. 5 kadagkong labaw nga opisyal sa Pilipinas ang gitugutan nga makaagi sa busway. Mao kini ang gibutyag ni Department of Transportation Secretary Vince Dizon na lakip niini ang presidente, Vice Presidente, Senate President, Speaker sa House of Representatives o ang Supreme Court Chief Justice. Kalabutan kini sa pag-agi sa police convoy ni Philippine National Police Chief Romel Francisco Marbella sa EDSA busway kaniadto. Kanang duman nga una nang midepensa usab ang PNP og matod pa nga emerhensiya ang hinungdan nga nung niagi ang police convoy sa EDSA busway niadtong Pebrero 25 sa gabi. Gipasabot usab ni Marbella nga dunay emergency meeting ang mga dagkong opisyal sa kapulisan uban ni Department of the Interior and Local Government Secretary Junvic Remulla. Katapos ang bayan sa balitang nasyonal giduso ni House Assistant Majority Leader og ako Bicol Party List Representative Jill Bungalon nga nagapahigayon og amuto for prior investigation sa House of Representatives kalabot usab sa mga ghost beneficiaries sa Senior High School Voucher Program sa Department of Education. Sumala pa ni Bungalon nga nihangyo sa House Committees on Basic Education and Culture and Good Government and Public Accountability nga imbestigahan ang mga pribadong tulungan nga naglista sa mga non-existent beneficiaries sukad niadtong 2016 ubos sa Duterte administration o nagpadayon ubos sa liderato ni Vice Presidente Sara Duterte sa DepEd. Sumala pa sa report nga si DepEd Secretary Sani Angara nag-imbestigar sa 12 ka mga pribadong tulungan sa siyam ka mga division nga gikaingon na lambig usab sa ghosting scam. Nagtuo ang magbabalaod nga angayan usab nga imbestigahan sa Kamara kung adunay mga opisyal o empleyado sa DepEd nga nagkikunsab usab sa mga tulungan nga giimbestigahan ubos sa Senior High School Voucher Program. Ang gobyerno mohatag og financial assistance sa mga kwalipikadong estudyante nga nagtungha sa pribadong senior high school. Ginumduman usab ni Bungalon nga ang gibutyag ni retired police officer Arturo Canis kalabot usab sa mga ghost employees sa Dakbayan sa Davao. 26 minutos na nakalabay sa alas 6 ang takos buntaw para pagsubay na sa mga details ng balitang internasyonal. Padayon ang pagpaayos sa kondisyon sa panglawas ni Pope Francis sa pakigbatok nini usab sa double pneumonia. Sumala pa sa Vatican nga nakaangkon og improvements ang iyahang kidney. Bisan wala na kini nakaangkon og problema sa pagginhawa, nakabutang gihapon ang iyang oxygen. Makighinabi na sumala pa ang Santo Papa sa mga staff sa Vatican og normal na kini nga makakaon. Mao na kini ang ika-13 kaadlaw sa 88 anyos nga Argentinian Pope
sa pagpabili nini sa ospital nga mo'y labi nga dugay nga pagpundo nini sukad nga mi lingkod kini sa pwesto sa 12 ka tuig na ang nakalabay. Pipila ka gatos ka mga individual sab ang mitambong sa prayer vigil sa St. Peter's Square alang sa paghalad o pagampo sa paspo sa mga kayuhan sa Santo Papa. Dugang detalye sa balitang international. Upat ka mga construction worker ang namatay o gunuma ang naangol. Humani nga nahugno ang usa ka highway overpass sa South Korea. Lakip sa namatay mao ang duha ka Chinese ug lima ang anaa sa kritikal nga kahimtang sa aksidente. Nga nahitabo usab sa Cheonan, Seoul. Base sa inisyal nga investigasyon, kalit lang nga nahugno ang taas nga deck sa overpass ug natumba kini. Wala yung mga pasahero ug mga sakyanan nga nakaparada doon sa construction site. Samtang gipadalidayon na ni Acting Interior and Safety Minister Ko Ki-dong ang investigasyon sa insidente. Katapos ang bayan sa balitang international, patay ang usa ka bag-ong gihimong sumbata dito sa Paris, France. Human siya nga gilabay sa 18 anyos nga inahan nga usa ka American national sa gawa sa bintana sa usa ka hotel nga aduna pay nakatapot usab nga pusod. Sigon sa mga French prosecutors o sa kapulisan, gilabay sa estudyanteng inahan ang bata samtang anaa kini sa ikanang andana sa gisak anining 20 ka andanang hotel sa Eastern Paris. Nahatagan pa kinog emergency care sa gilabay gawa sa bintana sa usa ka hotel apan wala na mabuhi po sa mga bata. Naalerto ang mga kapulisan human nga napalgan ang bata tubang usab sa hotel nga giputos pa sa panapton o naglimbod pa ang ihang nga pusod. Imbestigan usab sa mga French nationals ang panghitabo og kustorya ng inahan kinsa kabayan usab sa usa ka grupo sa mga batan-ong nagabiyahe sa Europa alang sa ilang study trip sa Paris, France uban sa ilang pang mga estudyante gikan sa Estados Unidos. 28 minutos na nakalabay sa alas 6 ang taknas buntag o karpagsubay na sa detalyes tong balitang espesyal. Gikataho nga migamit og sledgehammer ang usa ka kawatan sa pagkuha niini or pagkawat sa gold-plated nga inidoro sa Blenheim Palace sa England nga nagkantidad og 2.8 milyon na euro o kapin 2 billion pesos ang inidoro nga giuluhan og Amerika sa Italyano nga artista nga si Mauricio Catilan nga gikatakda nga i-exhibit sa usa ka karaan nga balay sa Oxfordshire sa dihang nahitabo ang pagpangawat. Din gibana-banan nga motimbang og 98 kilograms og 18 carats. Fully functional ug insured sa $6 million ang bulawan nga inidoro. Giila ang suspek sa pagpanus nga si Michael Jones, 39 anyos ka taga Oxford. Apan mihimaka kini sa pasangil. Lain duha ka mga lalaki ang gilaso sa korte nga sila si Frederick Sainz, 36 anyos nga taga Winfield, Berkshire, o Gabora Goka, 41 anyos nga taga London. Kinsa mihimakak usab sa mga akusasyon nga kakonsabo sa pagbaligya sa Golden Toilet atol sa husay nga gihimo sa Oxford Crown Court. Giingon nga gibilin sa mga kawatan ang mga sledgehammers sa nasakit usab nga lugar aron nga gamiton nga ebidensya bato kanila. Giingon gigamit usab sa mga suspek ang pulo nga car isip code sa mga ikawat nga bulawan dayon gibalin sa usa ka alahiro sa Hatton Garden. Ang mga suspek ingong mainamping usab sa pagplano uban sa 5 ka mga lalaki nga mitabang sa pagsusisirado nga mga ganghaan sa Blenheim Palace gamit ang duha ka mga kinawat nga mga sakyanan. Detalye na sa balitang negosyo. Walay nakita ang bisan unsa nga kalihukan sa hoarding kung pagtago sa mga Bombay ang Department of Agriculture kundi DEA. Sumala pa ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurela nga gilibot ni ini kauban ang Bureau of Plant Industry ang mga bodega sa Bombay sa Southern Tagalog o Central Luzon. Di nakita ni ini ang adunay lamang 500 metric tons sa pula nga Bombay ang nahibilin. Gipagayon na ni ini ang mga inspeksyon na gumikan sa pagsaka sa presyo sa Bombay kung asa na ana o ingon pa ana kini sa kapin 200 pesos ang matag kilo. Gilaw man usab sa ahensya nga moabos na ang presyo sa pula nga Bombay sa Marso o Abril. Gumikan kini ang panahon sa pag-ani sa pula ug puti nga Bombay. Gikatakda usab nga moabot ang mga igi-import nga Bombay sa sunod nga adlaw.
Bili sa piso, batok sa lang yung salapi. US dollar, 57 pesos and 99 centavos. Hong Kong dollar, 7 pesos and 44 centavos. Singaporean dollar, 42 pesos and 93 centavos. Saudi Arabia Real, 15 pesos and 43 centavos. Samtang sa itong euro, 60 pesos and 21 centavos. 31 minutos na nakalabay sa alas 6 ang takna sa buntag o karong pagsubay na sa detalyes tong balitang sports. Gidasig ni Department of Education Secretary Juan Edgardo Sani Angara ang kapin sa 4,000 ka mga atleta gikan sa unom ka mga probinsya ug duha ka siyudad sa Cordillera Administrative Region sa pagpadayon sa pagpaningkamot nga makarepresentar sa atong nasod sa mga international sports competitions. Ang hepe sa DepEd may guest speaker atol sa pag-abri usab sa Cordillera Administrative Region Athletic Association meet niadtong Domingo sa Wangal Sports Complex sa La Trinidad, Benguet. Di na probinsya maiho sa tinuig nga grassroots athletic event sa Cordillera nga gipasugdan usab sa DepEd. Sumala pa sa opisyal nga ang Olympic gold medalist nga sila Carlos Yulo o Heidelin Diaz o ang world champion nga si AJ Obiena nakaangkon usab sa ilang bahin sa kapilya sa wala pa sila makaabot usab sa kinapong kayan sa kalampusan. Gikanayon usab nini nga kung may nunduman napildi si Heidelin sa Beijing og London Olympics sa wala pa siya nakakuha og silver sa Rio de Janeiro og ang bulawan sa Tokyo Olympics. Sama ni Carlos Yulo nga daghang pildi usab wala pa niya malangkat ang duha ka mga bulawang medalya sa Olympics. Ingon man si AJ nga parayon ang pagkaabot ni sa ilahang kalampusan nga makakuha og bulawang medalya. Ingon man nga ang mga kompetisyon dili lang kabahin usab sa pagkolekta og medalya apan kini mahitungod usab sa adlaw-adlaw nga kinabuhi nga giatubang uban ang kaisog. Gipaambit usab ni Angara nga sa palaro nga pambansa nga ipahigayon sa Ilocos Norte karong Mayo, iapil ang weightlifting o pole vaulting isip kabahin sa bag-ong competition areas. Sa nga bahin gipahilipayan usab o gipahalipayan ang Angara ang Cordillera nga maoy nag-una sa mga medal tally sa wushu o taekwondo atol sa miagi nga palarong pambasa sa Cebu City. Sa showbiz balita, nahilakip sa mulupad ang pop star nga si Katy Perry padulong sa gawas sa kalibutan. Usang singer sa nakatakda nga all-women flight sa New Shepard rocket sa Blue Origin. Kauban niini ang pipila ka personahe susama na lamang sa mismong tag-iya sa Blue Origin nga mao si Jeff Bezos o ang fiancé niini nga si Lauren Sanchez. Ang CBS presenter Gayle King kanhing ni sa rocket scientist Aisha Bowe, civil rights activist Amanda Nguyen o ang film producer usaba nga si Kerian Flynn. Mao kini ang labing unang all-women space flight nga mahitabo humana nga nagapaygayon og solo mission kaniadto nga 1963 ang Valentina Tereshkova sa Soviet Union. Wala pay petsa og kanu sa aga mao nga paglupad sa Blue Origin apan gikaingon niini nga bisa o basin sa mga musnod na nga mga bulan na kini mahitabo. Nasayran nga adunay lifetime tour si Perry. Sugod karong Abril 23 hangtod Nobyembre 11. Rason nga ginadahuman nga mamahimong mahitabo sab ang paglupad ay pa ang konsyerto sa naisgutana. 34 minutos na nakalabay sa alas 6 ang taknas buntag mga kabombo atong nga balikan ang mga nag-unang tudling sa itong mga balita karong mga orasa. Sa itong top story Pilipinas magpabiling walay bagyo hangtod karong unang semana sa bulan sa Marso. Sa balitang lokal, grupos nga kalinaw sa Southeastern Mindanao nagpahigayon og rally alang sa umalabot nga eleksyon. Sa balitang nasyonal, 400 kapin ka mga individual sikop human nga girondang usa ka puguhal sa Pasay City. Sa balitang international, Pope Francis padayon nga nagpaayo. Sa balitang espesyal, usa ka kawatan migamit og usa ka sledgehammer aron nga kawaton ang usa ka gold-plated nga inidoro. Sa balitang negosyo, DA walay nakitang natigyong hoarding sa sibuyas sa nasud. Samtang sa tong balitang sports, Department of Education Secretary Angara gidasig ang mga atleta sa nasod nga mosalmod sa mga internasyonal nga kompetisyon. Sa showbiz balita, Katy Perry lakip sa mulupad sa kawanangan. 5 minutos na nakalabay sa alas 6 ang taknas buntag mga kabombo mo ito naglangkob sa ato ang Bombo News and Views sa morning edition. Adlaw karon nga Sabado, unang adlaw kun pitsa 1 sa bulan sa Marso tuig 2025. Nanukad gikan sa News and Information Center kini yung mga tigbalita. Kini si Bombo Friends Bandelena. O kiniusab si Bombo Dario Formento para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!